Hapon tanin nyo guys. Musudan. Tinula nga. Manok guys. Sura yan. Tinulang manok. Lisod dito sa atong cellphone nga pagpun. Uya guys. Inong tagpuk kay para pahilis. Ay ga. Saan ba ako tiyan ra? Sprite ito to. Saan man na ilang kuan man nalalasin? Kuha. Mga ang tanin nyo guys. Ay, napunta. Nagmingaw meron guys, kamera duha kay kwadre ang mga sako. Guys, mga anta. Ang hapon ta. Kaya may test. Ang hapon ta ninyo. Ano nga eh? Ayun na yun eh. At nantiyan, magsandak malugoy. Ang ikaang, apel o lami. Magsandak nantiyan.
nako guys, murag wala ko'y gana ron sa kaon guys, kay nagsandak ang akong tiyan. Lain di ako tiyan. Ito. Basta ko guys, ako gana. Ko'y gana guys, ay hamong-hamong ang sudan. Yan, pagagabo lang sa kanon kami gagasan. Mabahaw ba? Bahaw man sa niya mong kanon guys. Ito lang sa ito. Tulong na ko hatag sa iring. Kuan day ko, shout out day ko sa kuan sa nila ni Angel. Barong. Shout out day ni mo diha Nigel og di Udit. About. Ug sa kanang gamayng tao diha. Siya Potoy. Joy. Si Potoy, shout out din ni mo diha Potoy. Sigubya. Si Gubia. Nasikat si Potoy ay. Naditikan sa vlogger ba. Shout out sa DI diha sa Miyahay. Uno sa babaw. Shout out ni mo Dairisa. Aimee. Na si Emily. Si Shina na adi sa babaw laag ba. Shout out Putok. Na kinsa pa na diyang uban. Sila Auring, si Lydia, nadaghan diha na namong mga silingan. Shout out sa taga Mahayahay. That's all. Sige, bye guys. Good night.